matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes karon pitsa 21 ni buwan sa Nobyembre ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonebi. Hang mohatod sa hanay sa balita sa Lasyate. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, lalaki nga wanted sa kasong murder, nadakpan. Mga empleyado sa LGU, pribadong sektor, gisultihan sa epekto sa ginadiling droga. Mga opisyal sa barangay, SK, gitudloan sa ilang papel sa pagsumpo sa online nga abuso sa mga kabataan. Sa kauluhan, DOJ Chief nagtuo nga nagmalampuson si Presidente Bongbong Marcos nga nakumbinser ang Indonesian government nga mabalik si Merijen Veloso sa Pilipinas. Chief of Staff ni Vice President Sara nga si Attorney Sulaika Lopez nagpakita na sa pagdungog sa Good Government Panel. Hanging amihan nakaapekto sa dakong bahin sa Northern Luzon. 117 ka mga senatorial candidate nuisance. Balita sa gawa sa nasod mga eksperto gitun-an ang epekto sa hyperbaric oxygen therapy ngadto sa mga katawhan nga adunay PTSD. Balita sa kinabuhing Kristohanon, pagbabag sa pagtukod sa mga kasimbahanan sa Indonesia, usa ka dakong kalapasan sa constitutional right. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, una sa balita din sa Iligan, gidakop sa niaging adlaw sa Iligan City Police Station 3 o Iligan City Police Station 1 ang top 2 sa city level nga wanted persons. Giserve sa mga otoridad ang warrant of arrest sa suspect sa kasong murder. Ang suspect nga taga Nangka, lungsod sa Baluel, Lanao del Norte sa Barangay Tubod, Iligan, natultulan sa mga pulis ang suspetsado. Gipresentar ang suspect sa RTC Branch 3 Tenta Judicial Region, Iligan City, Lanao del Norte, kinsa mao'y miisyo sa warrant of arrest. Gihisgutan sa mga empleyado sa LGU o pribadong sektor ang daotang epekto sa droga nga programa aron na walay droga sa trabahoan o mga legal nga aksyon kung adunay gagamit o ginadiling droga sa opisina. Sumala pa ni Roel Robio, ang head sa City Anti-Drug Abuse Office. Target nila nga sumpo ng droga sa opisina o iedukar ang mga empleyado o kung ilan na kining maedukar sa panimalay. Kung mag-start sa opisina ang drugs, kaibalo na sila kung kinsa nga mga tao aron na dili madala ang uban. Giauhag ni Daniot ang sangguniang panglungsod nga mopasar og ordinansa sa drug-free workplace aron adunay giya o programa nga sundon sa pagtangtang sa mga empleyado nga nalambigit sa drugs o dili basta-basta nga tanggalon sa serbisyo. Sa pagkakaroon, gipatuman sa City Anti-Drug Abuse Office ang rehabilitation o treatment sa mga gagamit og droga imbes nga silot. Abiso usab ni Robio nga ipaadto silang opisina ang empleyado kung gidudahan nga gagamit kini sa ginadiling droga
aron mapailawom sa drug dependency evaluation masuta unsay level nini sa dependency drugs og intervention nga ihatag ngadto kanila. Gihisgutan ang kamahinugdanon sa papel sa mga opisyal sa barangay aron mabantayan o mapakgang ang mga kaso sa online sexual abuse or exploitation of children o SAIC o human trafficking sa ilahang mga barangay. Gipasabot ni Fiscal Jasmine Diaz sa Task Force o SAIC Prosecutor sa Republic Act 11930 o ang balaod nga nagsilot sa mga gagamit o gamit og mga bata online sexual activity o pag-produce pagapod-apod og mga pagpanag-iya sa mga materyales nga adunay pagpangabuso sa mga kabataan. Dugang ni Fiscal Diaz nga kinahanglan nila ang tabang sa mga barangay officials aron madakpan ang nagbuhat ini nga sala og maprotektahan ang mga kabataan og aron usab mapaubos ang kaso sa usahay ka cases sa syudad. May hinumduman nga ang Pilipinas ang adunay pinakadako nga kaso sa usahay sa tanang nasod sa kalibutan. Kasamtangan nga adunay 8 ka convicted cases ang iligan sa usaik. Wala na dismiss sa mga kaso kalabot nini og nakonbikto ang mga nakasuhan. Malampuso nga natapos ang seminar kalabot sa online sexual abuse or exploitation of children alang sa mga opisyal sa barangay. Lakip na nini ang mga sangguniang kabataan officials. Duha ka adlaw nga giseminar ang opisyal sa 44 ka barangays ning syudad. Ang unang 22 ka mga barangay gipasalmot sa nakalabing adlaw ug ang laing 22 ka mga barangay ang gipasalmot sa pagkasunod nga adlaw. O karon sa balita sa kauluhan, nagtuo si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga nagbalampuson si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga nakumbinser ang Indonesia nga dili mo surrender ang Pilipinas sa paghangyo nga mabalik si Biloso sa nasod. Gipadayag usab sa kalihim nga ugaling man pangayoon sa Indonesian government isip kondisyon nga isilbi paghapon ni Biloso ang iyaang life sentence. Iya sumala pa kining silbihan apan hugot niyang gisupak ang death penalty. Gipunto usab sa DOJ chief nga ang pagtugot sa Indonesia nga makabaton og legal nga jurisdiction kang Biloso ang usa sumala pa niyang maayong senyales nga nakigtambayayong nga hapsay ang Pilipinas ngadto sa Indonesia. Gipatina usab ni Secretary Remulla nga oras nga makauli sa Pilipinas si Biloso sakop na kini sa criminal justice system sa nasod. Itugyan usab nila kini sa mandato sa National Bureau of Investigation NBI ang pagkuha kang Biloso sa airport apan sa dili pa kini kinahanglan unang adunay diskasyon sa Department of Foreign Affairs. Posible usab sumala pa niya nga sa Women Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City dalon si Biloso apan gisulti usab ni Secretary Remulla nga ilang ikonsiderar ang mga gibating kasakit ni Biloso alang sa pagkustudya ngadto kaniya. May atubang na ang Chief of Staff sa Office of the Vice President nga si Attorney Sulaika Lopez sa ikaunom nga pagdungog sa House Committee on Good Governance and Public Accountability kaghapon adlaw. Sunod kini sa pagbiyahe ni Lopez sa Amerika sulod sa 2 ka semana og human maisyuhan og sabina sa committee. Kini ang unang kahigayonan nga mitambong sa investigasyon si Lopez aron tubagon ang mga aligasyon mahitungod sa sumalapay sayop nga paggamit sa confidential funds sa buhatan ni Vice President Sara Duterte. May baluan nga sa nakalabayng pagdungog ang gikaingong kauban si Lopez sa inner circle ni Vice President Sara nga adunay kontrol sa confidential funds sa Office of the Vice President. Samtang nakumpirmar sa pagdungog nga napakyas ang mga otoridad nga masilbi ang contempt order batok sa 4 ka mga opisyal sa Office of the Vice President tungod kay sila ang ana sa official travel. Kini mao sila si Special Disbursement Officer Gina Acosta, kanhi DepEd SDO Edward Fajarda, kanhi Assistant Secretary Sunshine Fajarda ug Assistant Chief of Staff Lemuel Ortonio nga mao'y chairman sa Bids and Awards Committee.
natagamtama na ang epekto sa hanging amihan sa Northern Luzon. Kini ang sunod nga opisyal nga pagpatigbabaw sa nasing weather system sa kasamtangang kon kasagarang natagamtaman sa Pilipinas sa katapusang bulan sa matag tuig o magpadayon sa mga unang bulan sa musunod nga tuig. Sumala pa sa State Weather Bureau, nagsugod ng matagamtaman sa mga residente sa Batanes ang bugnaw nga hangin dala sa amihan nga nagdala usab og patak-patak ka mga pagulan. Tungod sa pagpatigbabaw sa hanging amihan, pagawas usab ang gale warning sa baybayon sa nasing probinsya tungod kay moabot na hangtod sa 4.5 metros ang gitason sa mga balod sa kadagatan. Sumala pa sa Weather Bureau, kasagaran ang unang natagamtaman sa extreme Northern Luzon ang apekto sa amihan hangtod sa hinahinay kining makaapekto sa tibok nasod. Ang mabugnaw nga hangin dala sa nasong weather system mao ang kasagarang ilang bigit sa mga Pilipino sa nagsingabot nga Kapaskuhan. Anaa sa 117 ka mga senatorial aspirants ang gideklarang nuisance candidates sa Commission on Elections COMELEC base sa rekomendasyon sa ilahang Law Division. Sumala pa kang COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang motu proprio petition batok sa 117 ka mga senatorial aspirants ang gidesisyonan sa first o second division sa poll body. Gipatinaw usab ni Garcia nga mahimo pang iapilar sa mga naasong kandidato ang desisyon sa pamagi sa pagpasaka og motion for reconsideration sa COMELEC in bank o restraining order sa Korte Suprema. Sa pagkaron aduna sumala pay 6 ka aspirants ang gideklara nga panggubots kaniadto ang nagpasaka sa ilahang apilar sa COMELEC in bank. May numduman nga ana sa kinatibuk ang 183 ka mga senatorial aspirants ang nagduso sa certificates of candidacy sa COMELEC alang sa 2025 nga national o local nga elections. Apan sa 66 lamang nini ang gideklarang lehitimong kandidato sa COMELEC Law Department. Sumala pa kang Garcia ang naasoy lehitimong kandidato ang mahilakip sa opisyal nga listahan sa mga kandidato sa pagkasenador sa piniliay sa sunod tuig. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gitun-an sa mga eksperto sa nasod sa Israel ang posibilidad nga mahimong epektibo ang hyperbaric oxygen therapy ngadto sa mga pasyente nga adunay post-traumatic stress disorder o PTSD. Sumala pa sa mga eksperto nga epektibo ang HBOT ngadto sa mga katawhan nga adunay PTSD diin mamahimong unresponsive sa mga pamaagi sama sa psychotherapy, psychiatric o medications. Ang HBOT usa ka medical treatment diin ang pasyente kinahanglan nga makalanghap og pure oxygen sa usa ka pressurized environment sulod sa usa o duha ka oras. Makatabang ang taas nga atmospheric pressure sa HBOT aron nga moabot ang pure oxygen sa blood plasma. Diin maabtan sa nasing therapy ang mga damaged tissues o mga parte sa lawas nga adunay low blood flow. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, tungod sa mga taho nga adunay mga katawhan sa nasod sa Indonesia nga nagbabag sa pagtukod sa mga kasimbahanan, nagpasidaan ang Sitara Institute for Democratic and Peace may tungod sa nasing binuhatan. Sumala pa sa Sitara nga ang naasoy nga pagbabag sa usa ka kalapasan sa constitutional right sa mga Kristohanon sa nasod. Dugang pa ang balaod nang inahanglan lamang og 60 ka mga residente sa usa ka baryo og 90 ka mga managtigom kuna nagtigom aron tugutan nga matukod ang usa ka simbahan. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang hanging amihan ang makapiktar sa dakong bahin sa Northern Luzon, Easterlis ang makapiktar sa ubang bahin sa nasod. Ang Batanes, Babuyan Island, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod
nga Pilipinon ang makatagamtam og madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan kini epekto sa gitawag nga amihan, shearline og easterlies. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon ana sa 23 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 6 in punto ug mosaop unya sa alas 5:24 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigswat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitzan sa balita lokal Coney Island sa ato'y station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebi. Magpasalamat ug moingon maayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.